Karon usab nga Domingo ha, gitawag usab kini nga San Juan Maria Vianney. Uban niining kasaulugan atong masaksihan ang pag-instalar sa atong bagong kura paroko dinhi sa atong parokya ang Birhen sa Kaluoy. Ang gipili o gisaligan aron mooban ug mugiya kanato sa dalan padulong sa kingharian sa Dios. Diha sa kasing-kasing nga puno sa kalipay ug pag-ampo atong ihalad kining santos nga misa nga unta ligunon sa Dios ang atong kalagtapo karon o nga mas mubati kita nga usa kadakong banay sa Dios. Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, nining atong
pagsaulog sa Eucharistia ato usab nga masaksihan ang installation sa bag-ong kura si Father Ernest Kulanag. Sa wala pa mi magsugod, ningon si Father Ondo, ako usar ako katuig diri nya gipulihan pug ko ni Father Tony Sagrado. Karon usa po katuig si Father Loloy Alejandro Balbuena, gipulihan po ni Father Ernest Kulanag. Pero ang punto mao nga ang Batan-on daw gipulihan daw og hamtong. Kuadi ay ba? Murag maukod no? Kay gikan sa Batan-on kanawas Father Ernest. Dili na kayo Batan-on pero nagkinahanglan nato gyapon sa tong tambayayong. Ang ato nga parokya mamahimo nga malambuon, mulambo kung anaa ang pagtambayayungay o pagsinabtanay. Ato kining iampo sa Birhen sa Kaluoy, kaya kining dadto ang atong intensyon ngadto sa tiilan sa atong Ginoo. Busa sa makadiyot, manghilong kita og atong hinumduman ang atong pagkamalapason. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas sa kugdako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon karon inyo akong iampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan o mag-aagak. Ayaw pagpahilayo kanamo o patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagaday kanimo. Pasaylua ang among mga sala, iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo mingon, kamong gihuhaw ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuon maninyo ang inyong kwarta niya anang dili makabusog. Pamati kamo kanako og makakaon kamo og maayong pagkaon og matagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo o panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo, huwag maluluyon. Tugay nga masukog dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo, alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat.
Dagdagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Balaan diha sa tanan niyang mga buhay. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw tanan nato mga kinahanglan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Ang kasamok pa, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman, o ang kamatayon. Dili, hinunoa, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makaipahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuat, o mga gahom, ni ang mga butang karon o sa umaabot nga kapanahonan. Bisan ang kalibutan, sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naa nato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manindog, palihog. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manausap kanimo.
kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita, nagipatayo si Juan, bibiya siya ni adtong dapita, sakay sa usa ka sakayan, og miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawa sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siyang dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao ug paadtoa sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Sa Jesus bitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 rakapan og 2 ka isda ang among dala. Sa Jesus miingon, dad-a ngari, unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao, gikuha niya ang 5 kapan o ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit o nagpasalamat sa Dios. O gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an o gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon. Walay labot sa mga babayi og sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Palihog pabilin sa pagtindog. Amen. Manglingkod palihog. Ang Ginoo nagsaad kanato nakita iya gayud nga mumahon og panalipdan sa kanunay. Kini iyang gituman diha sa pagpadala kanato og magbalantay nga mahimong pura paroko nato sa atong parokya. Karon atong saksihan ang rito sa pag-instalar kaniya. Basahon una ang sulat appointment sa bagong kura paroko. Archdiocese of Osamis, Archdiocesan Chancery. Appointment. I hereby appoint the Reverend Father Ernesto O. Colanag as parish priest of Birhen sa Kaluoy Parish, Pangabuan, Tanggob City, Misamis Occidental, by virtue of Canon 524, and I commit to him the full care of souls in that parish, with all the faculties, duties, obligations, rights, and privileges of a parish priest in accordance with the Code of Canon Law, Acta et Decreta of the Second Plenary Council of the Philippines, the diocesan statutes and approved customs of the Archdiocese of Osamis. This appointment, which shall commence on the 2nd day of August 2026, is valid until revoked by me or by my successor. Signed at the Chancery Office of Osamis on the 1st day of August 2026.
Most Reverend Martin Sarmiento Humua Didi, Archbishop of Osamis. Signed, Reverend Father Jason Panagiton, Chancellor. Mga minahal namong kaigsuonan, tungod kay nasayod kami sa inyong pastoral nga panginahanglan o kami masaligon sa katakos ni Reverendo Padre Ernesto Colanag. Busa amo siya nga gihatagan, gitugyan namo kaniya ang pagpadumala dinhi sa parokya sa Birhen sa Kaluoy, Pangabuan, Tangub City, o aron kamo nagkatawhan sa Dios maatiman sa espiritual nga kinabuhi. Karon akong Karon ang tinugyanan sa Archdiocese of Osamis muhimo sa pagbasa sa sulat pagtudlo sa pura paroko sa atong parokya. nabasa na ang ato nga kining appointment, nga mga appointment. Nabasa naman, no? Dara. Atong ihatag ni Father Ernest Colanag. Karon atong ipadayag ang pagdawat sa bagong parokya sa atong bagong kura paroko pinaagi sa pagpakpak sa atong mga kamo. Sa nibasa sa appointment si Reverend Father Jonever Ondo Roma ang kura paroko sa Sinakaban sa St. Joseph Parish. Ang nibasa usab sa Ebanghelyo si Reverendo Padre Edgardo Ponce ang kura paroko sa St. Matthew Parish, Aluran, Misamis Occidental. O ang ato nga liturgist si Reverendo Padre John Lee Cody Sarinas, ang rector sa St. John Paul II College Seminary, atong liturgist o ginguman usab kura paroko sa Santa Teresita sa Batang Jesus sa Bañadero, Osamis City. Ang atong bag-o nga na-appoint nga Padre Kura, Reverendo Padre Ernesto Colanag. Sa tanan nga mga extraordinary ministers of Holy Communion, sa ato usab nga mga PPC leaders, sa ato nga mga chapel leaders o mga tribo leaders, sa tanan nga ania karon dinhi, ako miingon maayong hapon o atong daygon ang Ginoo, atong pakpakan ang Ginoo. Alang kanako ang pare daw usa ka tinapay, pan, aron mo dala sa pagkaon nga espiritual alang sa katawhan sa Dios. Karong adlaw, dako ang akong kalipay tungod kay ang simbahan nagtigom aron pag-install sa atong bag-ong kura paroko, Reverendo Padre Ernesto Colanag. Kini dili lamang usa ka administratibong kalihukan o pag-ilis sa liderato sa parokya. Kini usa ka espirituhanong hitabo din ang obispo isip magbalantay sa dioceses, nagasalig sa usa ka pari sa pag-atiman sa usa ka bahin sa panon sa Dios na binadini sa inyong parokya. Talagsaon usab nga kini nga selebrasyon nahitabo duol gayud sa piyesta ni St. John Mary Vianney. Gani karong Dominguha gitawag man og St. John Mary Vianney Sunday, ang patron sa tanang mga kura paroko. Ang iyang kinabuhi naghatag og tin-aw nga ehemplo unsa ang tinuod nga pari. Dili usa ka administrador lamang, kundili usa ka amahan magbalantay ug alagad sa mga kalag. Ang atong unang pagbasa niingon, duol kamo kanako. Ang pari mao ang magdala sa katawhan ngadto kang Kristo. Sa unang pagbasa gikan kang propeta Isaías, ang Ginoo gaauhag,
Kamong tanan nga giuhaw, umari kamo sa tubig. Ang uhaw nga gisgutan dinhi dili lamang uhaw sa lawas, kini mao ang uhaw sa kasing-kasing, ang uhaw sa gugma, pagpasaylo, kalinaw, kamatuoran og Dios. Daghan karon ang nag-antos sa lain-lain nga klase sa uhaw. Ana ang uhaw sa pagtagad, uhaw sa hustisya, uhaw sa paglaom, uhaw sa kalinaw sa pamilya, uhaw labaw sa tanan, giuhaw alang sa Dios. Ang misyon sa Parish Priest mao ang pagdala sa katawhan ngadto sa tinubdan sa buhi nga tubig nga mao si Kristo. Ang pari dili mahimong sentro sa parokya, si Kristo lamang mao ang sentro. Ang pari usa lamang katulay nga nagdala sa katawhan ngadto kaniya. Ang pari dili magpalayas kundili magpakaon. Hatagi ninyo sila og pagkaon. Mao kini ang gisulti sa atong Ginoo sa ebanghelyo. Sa ebanghelyo nakita ni Jesus ang dakong panon. Wala siya moingon papahawaa sila. Hinuon siya miingon kamo ang mupakaon kanila. Mao kini ang kasing-kasing sa usa ka tinuod nga pari. Ang parish priest dili lamang maghatag og sermon, maghatag usab siya og pagkaon alang sa pulong sa Dios, alang sa mga sakramento, paglaom sa mga naglisod, pagpasaylo sa mga nakasala o presensya sa mga nag-antos. Ang usa ka pari mamahimong abtik sa administrasyon, maayo sa pagtukod og mga building ug hanas sa pagdumala sa proyekto. Apan kung kulang siya sa pag-atiman sa mga kalag, adunay kulang sa iyang ministry. Ang labing dakong panginahanglan sa katawhan dili lamang material nga tabang, ang labing lawom nga kagutom mao ang pangandoy nga madala o makadawat sa lawas sa atong Ginoo. Mao nga ako gyung hangyoon ang bag-ong kura paroko si Father Ernest Kulanag nga maningkamot gayud nga adtuan ang tanan nga mga kapilya o dito sa ulugon ang Eucharistia, sa ulugon ang sakramento sa bunyag, sa ulugon usab ang pagdala sa masakiton aron dadon ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Usbon ko ang kagutom sa Dios kinahanglan hatagag katagbawan sa atong Padre Kura. Atong nahinumduman dinha sa ebanghelyo nagahisgot kini sa diha nga ang atong Ginoo miingon pakan-an ninyo ang katawhan. Pero ang mga apostoles nagtinan-away o nag-ingon unsaon man nato pagpakaon niini ug nangutana ang atong Ginoo pila ba di kabuok pan ang inyong gidala o ang apostoles miingon aduna lamang kimi 5 ka pan ug 2 ka isda. Ang milagro wala nagsugod sa abundansya. Ang milagro nagsugod sa gamay nga gitugyan kang Kristo. Mausab kini ang kinabuhi sa usa ka pari. Walay pari nga kumpleto, walay pari nga walay kakulangon. Apan kun ang iyang kinabuhi gitugyan kang Kristo, ang Dios makahimo sa dagkong butang pinaagi kaniya. Ang usa ka parish priest dili kinahanglan mamahimong labing bantugan, kinahanglan lamang siyang mamahimong matinud-anon ug gadala sa iyang pagka-simple ug yano din iyang sa ulugon ang Eucharistia. Gamay tingali niyang sakripisyo apan dako kayo kini sa mga tao nga gigutom alang sa Ginoo. Ang ato karon nga hisgutan usab ang panigingnan ni San Juan Maria Vianney. Si San Juan Maria Vianney dili iladong maalamon sa seminaryo. Lisod siya sa pagtuon sa Latin. Daghan ang nagduha-duha kung mamahimo ba siyang pari. Ang patron sa mga diocesan priest si Saint John Maria Vianney dili kayo malantip
o panghuna-huna. Atong una gud, Latin man gyud ang eskwelahan sa pari. Pero karon gi-adapt naman. Nakaagi pa ko ana sa 1974 na misulod ko sa seminaryo, gikan sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto, gasigi og klaseng Latin 8 up to 12 noon. Klase yun na yun. Unya kada adlaw maghatag pod og 10 vocabularies. Nya ini ka Domingo sa to pa kining 70 ka bokabularyo. Unya mag-examination mi. Unya mugawa sa examination na pulo ra ka buok. Unya kung masayop ka, kung 5 ka buok ang imong nasaypan, kada usa na ana imong balik-balikon og sulat og us ka gatos. Sa to pa 500 ka buok nga imong sulaton ang maong sayop. Unya imo nang i-submit inig Lunes sa gabi. Pastang paita, doon ako'y kauban nga mingon, kakapoy ba ani? Katong taga mual-bual man to siya. Mingon siya, mugawas ko seminaryo, kakapoy ba ni? Magsige man tag sulat o tag 100 times sa atong sayop. Na mao to nga, nigawas yun. Si San Juan Maria Vianney, dili kayo malantip o panghuna-huna. Apan ang Diyos, wala man mo tanaw sa atong kakulangon. Gitamod sa Dios ang iyang pagkamapaubsanon, sa iyang pagkamaampuon, ug iyang gugma sa iyang isig katawo. Mao to nga ang iyang kura paroko, mingon ako ang mutudlo niya. Ug siya gitudluan sa iyang kura hangtod nga siya nahimong pari. Usa sa mga virtue ni Saint John Mary Vianney mao gyud ang pagkamapaubsanon. Kay kung siya hambugiro pa to, dili gyud siya moingon nga dili ko magpatudlo sa kura paroko nga maulaw ko kay sa akong sa mga katao kay mahibalo sila nga dili day ko bright kaayo. Pero gidawat ni Saint John Mary Vianney dula siya pagkamapaubsanon o niila siya nga siya adunay kakulangon o mao nga siya gitudluan sa iyang padrikura dinha sila sa kumbento o gitudluan siya bahin sa mga pagtulunan doktrina sa simbahan. Usa kini ka kinaiya ni Saint John Mary Vianney nga importante pud kaayo alang sa atong kinabuhi, kining humility. Wa gyoy santos nga mapahitason. Kung gusto kang masantos, magpaubos jud ka. Mao na nga ato yung dawaton ang atong unsa kita. Kung dunay moingon nimo nga kining usangan ani kining di man ka bright pagtuon maningkamot yun. Ug dunay moingon pud nimo nga dili man ka humot, ina pud nga ay wali ko kakaligo karong adlaw. Ligo pud balik-balik. Importante kaayo nga mudawat ta unsay isulti sa atong isig ka tawo. Muna gitawag og humility. Kung dunay moingon nga kining unsa man ning inyong kapilya nga kining gaharag naman ni. Amingon mo nga kining ato ning ayuhon og Father tabang pud og ayo ani. Nindot yun na kayo, dili kay mingon ng usa ka leader nga sigihan na tag-sulti nga ni harag na. Kada ba ni dahili na hapit ang inyong kapilya, niya wag yun ninyo ayuha. Niya masuko pa mo ingnon nga, karon sabi ninyo ayuho ng inyong kapilya. Nga, importante nga naayod ang gitawag og humility. Importante yun na kaayo. Ug ang imong bana, mingon nimo nga, day, naunsa naman ka, nga kining wala naman kay pag-atiman sa imong kaugalingon. Utana kasi mong bana, naunsa naman day ko. Ingon imong bana, nanimaho naman kang kangho. Ingon ka nga, sige, maligo ko. Buntag hapon akong maligo. Mingon din siya, unya, unsao manatuan ni ron nga, kining pirmira ba kang tuwa sa uma. Panrapo na lang day. Panrapo po ka, ayaw kasuko. Kay, tingalig, ang imong bana, mingon niya nga, wa man ni pagpaubos ang akong asawa. Yamingon po nimong bana nga, day,
galuspad malang ng imong wait. Bingon pong mangutana po kaniya, tagay ko og papalitog abon. Aron mo pulanig maayo ang akong lips, ang akong wait. Pangayo yun. Mapangayo ha, og abon yun. Kanang abon yun. Kay ingnan mong bana, gusto ka mo pula ning akong wait. Pangayo na yung abon. O kung magkalisod-lisod yun, apangita na lang Japanese paper, naanaan na lang na, mupula na gihapon, lagi mong simod lagi, mupula na gihapon. Ang punto nako maog yun, kining gitawag og pagpaubos. Mao po ni mga batanon, kung nunay mo ingon, pagkaroon, si mong sayaw, mura lang ka, galuya, baga ana-ana lang ka, nga doon na mo ingon mo nga, naunsa mo ka, sa imong sayaw nga, wala murag magkikinabuhi. Ayaw pag-ingon niya, undang ko. Timaan man na sa pagkahambugira o pagkamapahitason. Kung inong gali ka nga, wala may kinabuhi. Sa sunod, tagay yung kinabuhi. Ikid-ikid yung maayo. Nga, kining smile-smile yung maayo. Doon na yun tayo humility. Importante yun tayo yung humility. Bisan pa og naata sa kining kapitan ka sa barangay, unya, doon ay musulti nimo nga naunsa man ning atong garipo, kasabot mo garipo, kanabang pa na sa tubig, iniguon na to sa gripo, ang mugawas hangin man, naunsa man ni kapitan. Ang kapitan, ayaw kasuko, niyong baga, tingali, naputol lang to dito, atong isumpay. Sa sunod adlaw, iniguon mo sa tubig, igawas ang tubig, pero lubog gihapon. Ay na lang na, nanay nigawas nga lubog. Ipalugdang lang. Pero ang kapitan dili gyud masuko. Importante kayo nga naa ang humility. Mao kini ang kinaiya ni Saint John Mary Vianney. Ang iyang pagka mapaubsanon, ang iyang pagpang-alagad, ang iyang pagkamaampuon, ang iyang paghimo sa iyang oras santa. Ginaingon nga si Saint John Mary Vianney 16 ka oras nga anaa sa kumpisalan. Grabe no? 16 hours. Unya, ang oras biya, doon na naman 24 oras. Unya, kung 16, sa to pa, magmisa pa siya, mukaon pa siya. Unya, gamay na lang yung kaayo ang para sa iyang kaugalingon. Pero kita, ay kadaghanan na to, nabilang mga batanon, di mo tabang sa mga ginikanan, magsigilag katulog, practice og patay-patay. Muna nga, dili maayo. Kinahanglan yun nga mutabang yun sa mga ginikanan. Kinahanglan nga manlaba. Kinahanglan nga manilhig. Kay manimahong piot-piot ang inyong panimalay kung dili ninyo limpyuhan. Dayon na mag-ingon nga, kining kwanta, we are one with nature. Dili manilhig. Bisag naa ang tae sa kinikuan, one with nature. Ayaw magtuuhan na, one with nature. Panilhig, aron limpyo. Ang inyong balay, limpyo bisag gabi na may uban nga, dili ko naman limpyo bisag gabi kaya mawala daw ang panalangin sa Ginoo. Kasi kaingon anak, nagoy uban nga, napoy uban nga, doon ay mamatay. Dili po manilhig, kay hutdon ko nung patay. Kasi kaingon anak, ikaw ra. Ini kagabi panilhig panilhig ngano man taon nga imo man ang puyan nga mas mahugaw pa hinuon na nga masakit pa inahoon mo labi na style na ron nga siyam yun kaadlaw nga magnubina sa patay nga natong patay din ha puting paita ana nga kalas po na pagkaayo o painit kay siyam gud kaadlaw kung negosyo pa alkansi tingali gawas yung pakanon lang ninyo kining usa ka tagsari yung kabuok nga pan binangkal o higop o kining tubig init na lang pero kung magluto ba mo uban pa din ha mo na nga kung doon ay patay ilubong kung na ay 3 ka adlaw 5 ka adlaw ay lanag abda og siyam yung kaadlaw kung doon na kay daghang kwarta o sige pero ya kung doon na pag kining kuan pod kining doon na ba'y pagka mapaubsanon ba tingali na uban tingali nga masuko na kumingon nga mahunsab na bishop nga i-appeal man na magbuot ka og kining isiyam gyud mo kaadlaw papay nagbuot nimo lah isiyam lang kaadlaw
Pero kung limang ka ng kapuyan kag maayo, kapoy kinag maayo oy. Nana, nya kining narabay uban nga mamatyan, nya inigduol nimo sa imong ganang close kay nimo, dahil kagunit-gunit niya, pidok-pidok ring mata, niya hilak dayon. Pero kung pirmi na magpidok-pidok kag mata, niya magluha-luha ka, niya siyam yun ka adlaw, niya portig yung paita. Kini ako tambag lang niha, ay lamog ka kasuko. Ang punto nako dinhi mao nga si San Juan Meridiani aduna gyoy maanindot nga kinaiya. Humility, prayerful, unya ang iyang commitment nga moalagad sa iya nga katawhan, mao gayud ang iyang gipuy-an. Ug mao kini ang akong hangyo sa atong Padre Cura nga unta iyang tan-awon, pamalandungan ug puy-an ang bertud ni St. John Meridiani. Ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis mohimo di ay sa selebrasyon sa St. John Meridiani nga gitawag na mo og Clergy Day karong Martes, Pitsa 4. Maglipay-lipay pud mi oy kay ang kinabuhi importante nga dunay kalipay. Moadto mi sa Kaluya Shrine alas 8 sa buntag magmisa mi didto. Ya, human sa misa, mga ligo mi dito sa Kaluya. Aw asa ba nang dagat din sa Kaluya? Aw sa ba naidagat dito nya ato mi sa kining gitawag og kada bitawng anak sa dagat na balay-balay o sa mga anak. Cottage. Ato mi dito nya ginukdanay pud ning mga pare. Kamura day magginukdanay. Ginukdanay pud mi, ligo-ligo pud mi. Maglipay mi sa Clergy Day. Mao na nga kung duol pa unta ang Kaluya Shrine, ngadtong Kaluya, imbitaron ta tamo. Nya pagdala lang mo og mga bangos ug uban pa. Daghan ko mong isda diri no, pero atong miaging tuig natagaan ko, pero karong tuiga wala naman jud ko kadawat. Kinsa mo titighatag nako og bangos? Ano mo titighatag nako? Tag 3 ka kilo, 5 ka kilo. Last year to, pero karong tuiga wala ka tugad alang ni Father Loloy Balbuena. Wala tingnan si Father Loloy mo mudala nako ato gali. Karon wala naman ko tagae, sabi tighatag ato. Kung naa ka dire na nakadungog ka ha, tagae nga ko. Sultihi lang ng tighatag nga patagae nga ko. Doon na po ito'y muhatag na ko og kining sa alimango. So wala na po. Doon na po ito'y tighatag na ko og manok. Kung ano ito, dito sa kining Bonifacio, doon na dito tighatag na ko og manok. Kanang naasa kining duol sa dagat ba? Kanang sa sumirap, nga dito dapita. Nato manghatag to na ko og manok. May nanghatag na kog manok dire. Inigkisa ha, panghatag niya mo ha. Ayaw og kining ayaw lang i-offer. Kaya tingalig di mahatag ni Father Ernest niya. Ihatag lang sa kong driver para ako yung madawat. Nganong naabot man taan ni? Ang punto nako mao nga maglipay-lipay ang mga pare sa Clergy Day adto sa magmisa-mi sa kining Kaluya Shrine sa mga alas 8 sa buntag. Tungas yun mi. Nya kaming mga batan-on, kami gyud mag-una kay batan-on man mi. Muna kay alas 8 sa buntag magmisa nya diguman modulhog unya adto pud mi sa dagat. Ang punto nako mao gayud nga ang atong kinabuhi sa paghalad, kinabuhi sa pagsaulog o kinabuhi nga mapasalamaton. Ug mao kini ang kinaiya ni St. John Meridiani. Ato gyud nga hiinumduman ang kinaiya ni St. John Meridiani. Hinaot nga sa inyong bag-o karong Padre Cura, aduna gyapon kamoy gitawag og collaboration o pagtinabangay. Pabangi gyud ninyo sa Father Ernest ha. Kung kamo mitabang ni Father Ondo Roma, ni Father Tony Sagrado, ni Father Loloy Balbuena, tabangi po ninyo si Father Ernest Kulanag. Kay wala dili man mamahimong aktibo ang parokya kung walay pagtinabangay. Nasyak gali ko okay, doon naman dahil mo'y duha ka balabad dire.
wala man ni sa ubang parokya. Ya, kamo mo congratulate ko ani tungod kay kamo matinabangon, kamo manggihatagon ug ang Dios nga nakakita sa inyong pagkamanggihatagon dubli-dublihon yun na ang maong panalangin. Wala na lang ko kadawat og bangos. Wala na lang ko kadawat og alimango. Asa na marona, hinaot nga kini inyong mahinumduman. Natong tanan, mapasalamaton kita, nga dula kita'y bagong padrikura, atong pasalamatan ng Ginoo, atong pagpaka ng Ginoo, ug ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, ang Birhen sa Kaluoy. Magpabilin nga manglingkod. Ihatag karon ang mga yawi ngadto sa natudlong kura paroko. Kini nagsimbolo sa pagtugyan ngadto kaniya sa kaakuhan sa pagdumala. Reverendo Padre Ernesto Kulanag, dawata kining yawi sa simbahan sa parokya sa Birhen sa Kaluoy. Hinaot na mamahimo kang takos sa pag-alagad dining katawhan sa Dios dinhi sa maong parokya. Hinumdumi akong igsuon padayon sa imong pagkamahigugmaon nga amahan, sa pagkamaaghog nga magpanantay, sa pagkaigmat nga magtutudlo sa imong katawhan, aron imo silang madala ngadto kang Kristo nga mao'y maglig-on kanimo sa tanan nimong pagabuhaton. Isip magtutudlo sa pagtuo, gihangyo ko ikaw karon sa pagpangulo sa imong katawhan sa pagpadayag sa pagtuo. Manindog ang tanan palihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanag samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanag dili binuhat. Usag kinaya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka nato mga tao kaalang sa atong kaluwasan, ikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nagaantos siya namatay ug gitubong, sa ikatulong adlaw nabanaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Ubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimayo, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos ug katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Uban sa bugos nga pagtuo, mituo usab sa tanan nga anaa sa pulong sa Dios,
gisulat o gipasa sa tradisyon nga gitudlo sa simbahan diha sa sulimning paghukom o diha sa ordinaryong magisterium isip balaang pagpadayag ug tawag sa pagtuo. Bugos usab na kong dawaton o tipigan ang matag usa sa tanang gitudlo sa simbahan may tungod sa pagtuo ug sa moralidad. Dugang paniini uban sa relihiyosong pagdugyan sa kabubuton ug una-una. Ako mutuman gayud sa gipanudlo sa Santo Papa ug sa gipahayag sa kahugpungan sa mga obispo diha sa ilang paggamit sa ilang katungdanan sa pagpanudlo bisan kung dili nila tumong ang pagpadayag og mga dugma. Manglingkod kitang tanan. Ang kura paruko magbago sa iyang panaad ngadto sa Dios diha sa iyang pagpangalagad sa simbahan. Hiniusa sa pagpangalagad sa arsobispo ang magbalantay sa tibuok archdiocese. Inigugmang igsoon, Reverendo Padre Ernesto Colanag, atubangan sa katawhan nga gitugyan sa imong pag-amuma, giauhag ko ikaw nga imong pagkabag-uhon ang mga panaad nga imong gihimo panahon sa imong ordinasyon sa pagkapari. Musaad ka ba uban sa pagiya sa Espiritu Santo nga imong pagatumanon sa walay pagkapakyas ang imong katungdanan isip matinud-anong kaabag sa obispo sa pag-amuma sa katawhan sa Dios? Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga diha sa paghimaya sa Dios ug alang sa pagbalaan sa Kristohanong katawhan imong saulugon ang mga misteryo ni Kristo sa matinud-anon ug makanunayong paagi sumala sa tradisyon sa simbahan? Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga sa pagsangyaw sa Ebanghelyo o sa pagtudlo sa katolikong pagtuo, imong tumanon ang ministeryo sa pulong sa Dios sa paaging angayan o makinaadmanon? Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga hugot mo nga ihiusa ang imong kabubuton ngadto kang Kristo, ang labang pari nga mihalad sa iyang kaugalingon ngadto sa amahan, isiputling sakripisyo o nga uban kang Kristo imong ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Dios alang sa kaluwasan sa imong mga kaigsuonan? Oo, musaad ako. Musaad ka ba sa pagsunod o pagtahod kanako o sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Hinaot nga ang Dios na misugod nining maayong buhat diha kanimo mohatod nining tanan ngadto sa katumanan. Karon ang bakong napili nga kura paroko dinhi sa parokya sa Birhen sa Kaluoy muhimo sa iyang kaugalingong pag-ampo o panaad. Ginoong Jesucristo, walay katapusan o labang pari o maayong magbalantay. Gitawag mo ako bisan ako dili angayan aron mag-alagad isip bagong Padre Cura sa Birhen sa Kaluoy Parish, Pangabuan, Tangog, Misamis Occidental, uban sa kinaubsanon o dakong paglaom. Gihatag ko karon ang akong kaugalingon kanimo o gipasig uli ang akong uo nining balaang tao. Musaad ako nga moadto ako sa mga kabukiran, sa mga layong dapit nining parokya, adto sa mga lugar diin ang mga tao nabati nga gibiyaan o nakalimtan, diin ang mga kasing-kasing samaran ug ang pagtuo hapit mawala. Ayaw tuguti nga magpabilin ako sa kahintang nga sayon o pamilyar, kundili ipadala ako ngadto sa mga kapilingban diin anaa ka na. Ihatag ka na ko ang kaisog sa pagduol sa mga kabus nga nangaluya o mga nahilayo sa imong simbahan. Ipadayag ko kanila dili ang paghukom,
kundili ang kaluoy ug kamatuoran sa imong ebanghelyo. Musaad ako nga magwali sa imong pulong na may kalinaw ug kaisog, uban sa kainit ug kalayo, ug magasangyaw sa paghinulsol ug kaluwasan nga puno sa gugma ug kamatuoran. Ayaw itugot nga kapuyon ako sa pagtawag sa imong katawhan ngadto sa pagkabalaan ug sa pagpadumdum kanila nga duol ra ang imong gingarian. Musaad ako nga magpadayon sa pagsilibrar sa mga sakramento na may dakong pagtahod ilabi na gayud ang balaang Eucharistia nga mao ang tinubdan ug padulngan sa among kinabuhi isip magtotoo. Ang matag misa nga akong ihalad usa ka buhat sa gugma para kanimo ug para sa parokya. Dili lang kini ritual apan usa kabuhing halad nga puno sa pagpasalamat. Himuang ang altar mahimong dapit din ang akong pagkapari, maligon matag adlaw ug diin ang imong katawhan makasinati sa pan nga naghatag kinabuhi. Sa kumpisalanan himo akong gamay ug malumo nga kasangkapan sa imong kaluoy. Sa bunyag ug kumpirma, mahimong malipayong saksi sa bagong kinabuhi. Sa kasal ug sa pagbihog, mahimong malumo o mapinanggaon nga saksi sa imong grasya. Ug sa matag sakramento, ipahiluna nga mawala ako aron ikaw lamang ang makita o pagadaygon. Espiritu Santo, giyahi ang akong kasing-kasing, mga pulong ug tanang ministeryo. Tudloy ako sa pagserbisyo, diin tungod sa obligasyon, kundi tungod sa gugma. Hatagi ako sa pasensya, sa pagulat sa malungdaron nga buhat sa grasya, ug sa paglahutay, sa paglakaw, uban sa imong katawhan sa tanang panahon. Among inahan sa langit, nga gisangpit namo nga misamisnon nga birhin sa kuta, panalipdi ako nga imong anak. Tudloi ako sa pagpamati, pagsalig ug sa paghalad sa tanang bahin sa akong kinabuhi alang kang Hesus ug sa iyang katawhan. Ginoo, imo ang tanan nga anaa kanako. Dawata ang akong tingog, ang akong mga kamot, ang akong kasing-kasing, ang akong kinabuhi. Imo akong pari nga sumala sa imong kasing-kasing, tinudanon hangtod sa katapusan, ug mamungahon sa imong pag-alagad. Amen. I, Father Ernesto Colanag, in assuming the office of parish priest, promise that in my words and my actions, I shall always preserve communion with the Catholic Church. With great care and fidelity, I shall carry out the duties incumbent on me toward the Church, both universal and particular. In its according to the provisions of the law, I have been called to exercise my service. In fulfilling the charge entrusted to me in the name of the Church, I shall hold fast to the deposit of faith in its entirety. I shall faithfully hand it on and explain it, and I shall avoid any teaching contrary to it. I shall follow and foster the communion, the common discipline of the entire Church, and I shall maintain the observance of all ecclesiastical laws, especially those contained in the Code of Canon Law. With Christian obedience, I shall follow what the bishops, as authentic doctors and teachers of the faith, declare on what we, as those who govern the Church, establish. I shall also faithfully assess the diocesan bishops so that the apostolic activity exercised in the name and by mandate of the Church may be carried out in communion with the Church. So help me God and God's holy Gospels.
Palihog manindog. Magampo kita alang sa simbahan ug sa mga nangulo niini alang usab sa bag-ong napili nga padrikura dinhi sa parokya sa Birhen sa Kaluoy. Hinaoton ta nga ang Dios sa kanunay magagiya kaniya o patultulan usab pinagi sa pagtambayayungay sa mga parokyano. Karon atong iampo ang atong tagsasagsa ka mga pangaliya alang sa simbahan. Kapatag pag-ampo ang atong tubag, atong awiton. Alang sa mga nag-alagad sa simbahan, sa atong Santo Papa Leo XIV, sa atong Arsobispo Archbishop Martin H. Humuad Didi, sa tanang mga obispo ug mga kaparian, labi na sa atong Pura Paroko, Reverend Father Ernesto Kulanag, ug sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, nga unta ang balaang espiritu mudanag ngadto kanila aron mobati sila og gugma sa pagserbisyo sa imong mga katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga lideres sa nasod, sa atong probinsya o syudad, nga unta maghari ang gugma, kalinaw, ug kaangayan sa ilang pangagamhanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Samtang aniya kami sa tibok tuig, kasaulugan sa Diamond Jubilee, isip lokal nga simbahan sa Osamis, dinaot nga ligunon kami alang sa among komunyon at tibong makipaglambigit sa among magkalihukan ug makugihon sa pagpalapnag sa misyon nga imong gisangon o Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kanatong tanan nga mga parokyano sa Birhen sa Kaluoy nga pinaagi niining atong kasaulugan karon, masinati nato ang dakong gugma ni Kristo nga maoy tuburan sa atong panaghiusa uban sa atong Pura Paroko. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga igsuon tang mga matay, na madawat nila ang langit nung ganti o mapadayonong magpuyo uban sa Ginoo. Mag-ampo kita sino.
iya mahal. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Manggihatagong Dios, imong gipalambo o gipanalipdan ang simbahan, pinagi sa pagpadala og mga magbalantay aron mapalambo sa imong pulong ug sakramento. Liguna og palambua kining imong parokya, tabangi ang imong katawhan nga mosunod sa imong anak nga si Hesus, among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga lingkod palihok, katungan damo natong mga halad. Panindog palihok. Panglingkod palihok.
Manindog palihog. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ugalang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santos sa kining mga gasa, itugot nga among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mo'y imong gasa kanamo ug mo'y unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way huno nga pag-awit sa pag-ingon. Luhod palihog. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo. Nipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og tan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa tamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayog pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14 among Papa, ni Martin among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaan silang tanan sa pagsudom sa kahayag sa imong naom. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Oban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Oban ni San Jose iyang bana. Oban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Oban kanila amo ikaw nga daykon o amo ikaw nga himayaon. Pinagi na Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog, karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong, nagitudlo kanato sa atong manonobos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tan-awa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.